Report. Yes, moabot nga to sa 3,536 ka mga barangay health worker kung BSW sa upat ka mga lungsod diri mismo sa primerong distrito sa probinsya Sugbo ang nakarawat og cash incentive o ingon man pahalipay gikan sa Kapitolyo niadtong Enero 28 diin ang kining maong provincial government girepresentahan nila ni kining provincial administrator Alwin Impases o gingon man ni James Canoy nga mo'y nagrepresentar ni Governor Pamela Pambari 4 ang kining mga barangay health worker gikan dito sa City of Naga o lungsod sa San Fernando. Gibuwag ni o gidungan pag-distribute ang nasgutan nga pahalipay nga ilang nadawat diin ang kining sa may San Fernando ug sa Naga dito gipahigayon sa may Inanchong Activity Center sa may Dakbayan sa Naga samtang ang lain nga pagpanghatag dito sa gipahigayon sa may Sibunga Gymnasium dito mismo sa may lungsod sa Sibunga alang sa mga barangay health worker sa lungsod sa Sibunga ug Dakbayan sa Karkar. Ang nasgutan nga mga barangay health worker malipayong midawat sa ilahang pahalipay gikan mismo sa kining Kapitolyo. Ang kining nasgutan ng pahalipay o ingon man cash incentive nga gihatag sa Kapitolyo gituyo ni isip usab pagpahinungod pagpasalamat ngadto sa mga barangay health worker gikan mismo ni Governor Pamela Pambari 4 gumikan kay sila mo'y magsilbi gyud nga frontline sa pagpangserbisyo diha mismo sa mga barangay hinungdan nga angay ug matawag usab nga sila palipayan sa Kapitolyo. Sa ato mga katropa diha nga nagkalubog ug naghanap ang pananaw, inom kanon na og Vision X Plus of gel capsule gumikan kay kini kumpleto sa mga phytonutrients nga mo protektar sa to mga mata. Ano na kini lutein, beta carotene, vitamin E ug zeaxanthin. Alang sa kusang Pilipino para sa Pilipinas, kini katropa Greggy Magdadero, XFM News. XFM Report. Exciting!